Nagbayate. Nagpapaybangan. Susa. Nagbayat. Diyos ko. Sikaw ilang man, di pa nagbasa. Bayat. Bayat sika. Ituloy ko man ang basaan. Isang bas. Natulad ay nadisgrasya. Hindi ko alam ang patay. Daksa makita na ipaga. Itutup ko man. Bayan. Ay, una lang sa siriga na laya. At trabaho si Batay. Nagadong, nga bulong. Ipa'y tumulong ding enting amay ayan lang saya. Ay, day. Intay. Anda ka mo nagayam dita. Ang katakatawa ka pa'y. Hoy, umay ka dituyin Ay, intay. Apay, anya nakakatawa dita. Anya nakakatawa. Nakakatawa nga rin. Ito'y basa ipa. Anya tibas-basa. Nan, kita man. Taeg. Kitaeg. Ito, gaya ma. Isang bas. Lamulaw. Naawanan ka sa talite, pasaheros. Nakakatawa. Nakakatawa ka din ha? Inteng, ang mga nakakatawa. Dito. Makapaladingin mo. Tapos na din mo. Sige. Naroon kayo dyan. Kamu ka nagladingin. Katawa Inasaya at inteng. Ing kalangan aglutaw. Kalpasan na. Agsakdo ka. Awan pa'y danaw. Aginaw kan tupay. Agluto? What? Agsakto? Trabaho ti babae din na isuasikata. Ituloy ko din Agrason, di mo kaya ta. Ayan, nanday tay balunat. Kapag pangpangurkukin ka, inteng? Balunat? Wait! Ayan, nanday tay balunat. Sa pangpangurkukin ka. Gayam tay balunat. Ala, sige, ikaglutaw. Huwag ba agluto ako? Nasayaan. Narikati ba balunat? Ikaglutaw. May tamay. Ikaglutaw. Aglaw ka. Aglaw. Ay, naganak paglain ng ikan ng litin ni Badaon. Tuntoy kong sumangsa. Sigurado, ibaga naman ang ama Bisay. Kaya po, ulay natin. Ayan, dinasiyak na rigat si Palagyan. Tunay tuyag, nakanan may kinibadaw. Kastoy na tanay kang kanayon at sitaw na. Sagay sa tapuyaw. Ha? Makauma si Kastoy. Sa isulatan kanayon at akastoyan. Numanganta. Sagay sa tapuyaw. Ay, natuya. Ang anos kaya takaday. Among dati ginatang ko ato yung awan ko. Aging kat 2 bulan dato yung wine. Makauma. Ay na. Nya makauma. Nagimas tupay. Hindi kalman. Nagsidata man ng itit tuyaw. Tuyo. Bigat. Ang daw kan rabay. Sa itat tuyo madaw. Ha? Ang anos kaya taatuyang. Kastoy. Agura ka nga ba? Tap nyo maimas mo timangan. Kita anak. Imaginan. Tay. Nga, fried chicken, lechon, dali tayo kakaimas si Jared, isang kanin ka. Fried chicken. Nagimas ay. Tap nyo maswek. Tubuang kawan, natiket mo kasi daan. Fried chicken. Coming right up. Fried chicken.
Naimas. Naimas! Naimas. Ay na, subuan na matap no masway. Wow! Nyaki din tayo subom kanya. Aguray ka, kasubang sa tikukol! Oy, paborito data. Naimas na Naimas kukon. Inanggal ko itikan, mas. Ay na. Ang raking. Ay na, very good. Nga. Kukol! Dito pa! Tulong nga. May taba! Nagimas ay kukon, basaw! Okay ka. Pustulan. Nagtangkan yung sukon. Upat na ito, basaw! Upat! Badi ko nagsuga ka. Upat na kukon! Kurang si panangalan mo. Ha! Kurang. Sa naman siya magmakapunta! Ito ang masapal na agbiro kayo si trabaho! Wait. Tapos ang sinasamot itinaiman! Wait. Upat ka! Teman-teman di Sumarono apa cikgu di mana? Aray! Ariteng! Ay na! Kaya manak pare sa nasarakan lang dito pagnanarida. Ito lang ang tumawakan. Sida. Ay na! Ay! Kaya manak Jadi pare. gagal bakit huay apa? Ay, kung ngamin pare. Sa kumatan di panagbiag bikin ito yang kau. Maragrigat kami laan. Wala datin. Bigat. Aldaw, rabi, ada pa merienda na puro toyo, tisit si Dainay. Aduh. Why? Sungay mayak para nakayat ko tiyang patulong. Ada atulupan. Ikanak mamagiti barangay clearance ko tapno maramat ko iti trabaho. Sumunagak kami iti trabaho kay. Sana mabalik. What? Sana mabalik. Sikati kontrabida itibip. Ay sana Kakakiday. barangay clearance only? Di nagpaikan? Pumanaw ka. Siya kakasapulan dito. Pumanaw ka. Bawat ang mating barangay clearance sa paray. Sure. Naas talaga di nakikan. Talaga siya. Timang ko na siya. Pumanaw ka. Barangay clearance lang pare, di nagpaimatikan? Na. Ulay ka mo tinatao ay iimot mo pa'y barangay clearance only. Na. Maramat ko matititrabaho na ideya. Pumanaw ka. Di pumanaw. Ang tandaan ng detingal daw. Ha! Tandaan nam. Sus. Barangay clearance only, di nakpaikan. Ha! Sure. Talaga ako trabida ka itibya ka. Sure. Nagwahin. Daw, masabat ka. Ang lemengap. Barangay clearance lang. Iimot na ba'y. Isang pagkaintigay. So ngayon ton umay ng eleksyon. So katak today ta ngayon teng bating-teng. Ang praktis ang mangkitingan bigla para iti umay ng eleksyon. Takdir ko man dito. Sa kunwari nga intabla daw. Da kayo amulmula. Da kayo akay kayaw. Ang yaman na kapaw. Da kayo amanggang nga kita. Iti da ito'y naangay nga meeting abansay. Kaslapot po ito ay tuloy ko. Inton umay nga eleksyon apaw. Naglawag may. Isurat yaw. Dati na'y nanumo apagayam yaw. Awan sa balay. No saan. Ani Salvador. Padong Kaborlisan. San. Ay, thank you. Ay, nagyaman ang apakada kayo. Kata, awan mo tiba ibaga kada kayo. No day. Sukatak. Latandaya kapitan tayo ngagdama. Ha? Gaputaan mo tayo may. Anabayagay na nakatugaw. Ang di mo labumaban. Kasano tayo matingay. Amen. Dakayaw ngagdagdangan kita. Apay. Adat na aramidan ni Inteng patingting ang kapitan ita. Damot na. Ayadaan. Basit. Ano siya ka? Tiataray kang mga bakak. Siguraduan ka na kayaw. Ipasimindok amin na lasong-lasong akalsada. Agraman na giti kapagayan. Imposible mo ka. Ito nga imposible. Siyak ni Salvador Badong Kabulisan. Iso ti isurat yaw. Iti balutas yaw. Gapot na siyak. Kata guwapaw. Pangit.
Sukatak ni Inting Batingting Alad! Wabaw! Naguray ka man. Sino kaya mo lang nga sa asaw, ha? Luklukon nagsamay. Sumumbat pa lang. Kaya man, ayan mo kaya ka. Nagsasaw ka. Luklukon. Ha! Sa ibang ka, Kwaraw. Sika magkaya. Sumanong pati ka. Sa ibang ka. Sa ibang ka. Ha! Ha! Sa ibang ka. Luklukon na. Ha! Ayan mo na yan. Hoy! Agsubli ka. Agsubli ka. Hoy! Hoy! Bakit hoy? Hoy! Sa ibang ka. Sa ibang ka. Ayan na kita. Ayan mo. Salbag ka! Salbag ka, Kwaraw ka! Katarayan! Dak din ay! Daka lang tadita! Ay, salbag ka! Lunay ka! Ay, banbanugan na ka! Ay, mga atake ka! Kwaraw! Tulungan na! Tulungan! Apay sa tabutang! Tulungan na ko. Tulungan. Itaray na. Marijuana! Mayak man! Ay, naman ay. Oh, talaga. Maray! Ay, mayak. Utangan ka. Kun maray, dua ah. Dua ka sardinas. Ati maray. Ay, na maray. Ay, nagsintas ka rin to sound. Ay, di maray. Ayan man day, di Paris na. Naa, apay ngay. Oh, day, pakisinod maray. Una yan. Sabay nagkapon sa iti abutita. Naglugan kinuplana. Nagapo iti Singapore. Ay, haray. O, naawang kitsak mo. Dua mo. Kung may sapay nga pagbuaw. Ay, dini, abay na. Ay, maray. At madam na saan mo. Ay, wala na. Ay, maray. Ay, nagpintas na po mo, maray. Ay, wala. Nagpintas ka pa'y kung Ay, syempre, napinpintasak ng sika. Ay, maray. O, taka naman sa gatas. Kapi. Hindi amay. Ay, jadi maray. Ito yan. Ay, na, nagpintas ka, maray. Ay, talagang alap ka, marijuana. Sige. Nangangasi ka. Gan ko maray, da itlog ba? At da, Ay, nagpintas bandang maray. makatlawak ka. Ay, ako niya maray. Salbag ka, ang atsukan naglagayang kapumakautang ay isa na mabala. Ay, saan mo kayo kiman nagtak? Ay, hindi ka makipiyang. Malasal. Saan ang alangan ka? Ay, talaga. Hay, kaman. Itong bakit tulitan liwa mo sa pagbayad kao. Abot ko tingkwarta ni Manong kao. Ay, yati. Ay, taray tuyang! Apay, anyat inararamit ba? Ikalutaw. Nagalulago sa pangpanmon. Agtutaw. Tatanan na. Agtuka. Day, ulam sabit mo sa mo daw marin. Day, lipon mo. Nakaunag. Intay, ang sakit sa mo. Ano yan? Ay, napapaspas sa anak kulikan. Dito'y intay, tinasakit. Ay, dito'y, dito'y. Ang yakap ng inteng. Ay, dito'y tinasakit inteng. Dito'y. Dito'y taman ng ramay mo. Ang ampunam ka dito'y tatay. Kasi ka po. Ala, isang gear mo lang talita. Isang gear mo ko na. Hindi na mo itutong ka man. Okay, no?
makasi ka mo, Tinteng. Itay. Kanya, hindi ka mawawatan ibang pag-amon. Ay, Tinteng. Ang mga hindi mapasamang dun ka. Ay, Diyos, ang gagagtumba. Ang gagagtumba. Magal! Ay, delikado di asom ang mga kumagal. Talaga ako magtiteka sana ako mukta. Ha? Ay, kumagal. Abay, hindi ba mas masamakin ka? Complicated, sakit ni Uncle Mau. Ah, sayang angkay. At parti pa ni Tata Marcos, iti talo akal din. Umay ka kumayapan. Birthday na ka now. At dapat istik said na ara. Kalde, suka sa ko dyan ang bata. Kapatid ko ano? Kay Bado ko. Kunak man nagsakit ka angkay. Saan? Dito. Listo. Kalita nga rin na. Kalde ko na. Inteng! Ang subli ka! Hoy! Ang subli ka ko na! Inayatan ka. Inayatan angkay. Kunak man luwat na sakit mo. Hindi po ba? Ha? Dito. Nya. Lugayang pulutan ka ni Sat. Maikat ti sakit mo. Kalde ko naman. Ay, inayatan. Kalde. Oo, nainday ito yung anggal ka. Napigsamot kaya. Unak no adda sa gitna. Lupulutan ka ni Sat. Nagalista. Tay ko na nga nagadot ti sa gitna. DJ lang gayam ti agas na. Sat kin pulutan. Yay! Newspaper kedenitan na. Ay, salbag. Wala sa akin ay. Sika talaga. Ismoso ka. What? Is this true? Jesus Christ. Darating sa 2010. Darating sa 2010. Uy. Mayat sa. Ay, naguray ka man. Naguray ka. Tabasahin ka na lang eh. Jesus Christ darating sa Pilipinas na manggagaling sa langit, sasakay ng ulap at maglalanding sa Pilipinas. Apaw na yan, mayati service na. Thank you. Amo ko di ba kwenta? Yes! Yes! Ay na. Sa wakas! Badong, your problem is solved! Ay, bukod pagkwartaan ka. Yay! Pagkwartaan ka! Yes! Yes! Tuyang? Tuyang! Ay na, Tuyang! Ay paglaki dita, daka dita. At dati ipadak. Tuyang! Kunak nga babanggaan biro kasi panggudam. Yung day sa mo nagbabasa iti newspaper siya po. Ano ada panggudam ang magsilata ko nga iti na imas. Gusto mati na, Tuyang. Ay, di mo ikasta-kasta dato ita. Iso ti solusyon ti problema ta. Solusyon. Why? Problema nga. Why? Ayan na ta. Kita ama. Basahan ta. Ayan na. Data na eh. Duling. Jesus Christ is coming in the Philippines 2010. Oh. At Duling. Ang buka pagkwartaan dato. Pagkwartaan dato yung Tuyang. At anautakan ka niya. Si Kunak. Ay na. Aglatong saan. Datong ka dyan. Kadalas ka gabi nga. Ha? Badang. Ow. Apay nga'y akuti-kuti
Ang datang iwas mau. Sakit yung bibig ko to yan. Shut your mouth. Dait mo. Sumargan. Sagay, dait ang tangiwas mau. Shut your mouth. Ada si Dagong. Dagong na. Guri ka. Ngay maray, nalpas mo gilalabaam. Wah, nalpasan, marikwana. Ay uray siyak maray. Ninga tamari tuyang, nalpas na nga tamal. Amupay mo, no, nalpas na dayjay nga bakutan. Nagadayon to, may tinapanan na. Kun nga raw. Iya po. Malang, kita man ni Mari Tuyang, nga mga nunalpas na nintayaw. Mari Kuana! Mahawanan! Ayawanan nanay! Maray hawan! Nay, ano din si Maray? Unda na, sabot ni Ulagan! Ay, tara, may dantay. Suna Maray. Yaya! Maya! Jay Panday! Panti lagayang tinayanon! Ako nang nung kinagat-nakat ulam! Palawan San Mare! Takpan! Hawin na! Mas kang nagpapiksa ako. Nagpadaklag itim masal kau. Nagpalinak mo ka-boxing iraw. Nakaslani pa kayaw. Kapag pumaklangan mo, kaya tatak to dyan balasang ar-armak. Apay, ni Pacquiao lang ay ati boxing iraw. Aba, pay ani Pacquiao. Uray jay kalaban na ani Timal. Ay, ni Kuto ko na kumang. Nikaw, dapat makabangon eh. Apaw, naligat mo tante. Nagpalin na boxing iraw. Waraw. Kaya napasamak ka. Waraw. Abay. Nay. Nabalik tadak tantay. Barbal mo day tayo. Iraw. Abay. Daganam ti barbal. Barbilak atop no. Tapnaw. Sa ako makatagbalinak a boxing iraw. Okay. Iso ti baro at trabaho mo, iso ti pagkwarta mo, databok singiraw. Kumaa. Kapay nga minapilitan ka di mo kaya day tabagay. Boxing iraw ako mga raw tap no bumaknangag kat kaya tanakto ni Michelle. Ah, Michelle. Wan, Sino nga Michelle data? Ningay Michelle. Ah, di baro akaroba ni Michelle. Na, di ay ti armam. Kumangaraw Okay. di nakano kaya ti pubray. Laang. Wan, Iso nga barbarbel ka. kung atap no nagbalinak a boxing iraw. Ay, sika talaga kwaraw. Naglaka solusyonan data parikot mo. Ah. May sa ti solusyon na lang data. Oh, Why? yan. Ibagaman. Haradarin ka. Guri ka. Kung sabong mo. Abang, Why? ala, kulatang. Naalala ka. Gurit na burasan. Kaya daw. Sabong mo kumukuha na. Sige. Wala, gawin mo tabi ko dabaw. Pag-nervyusan man na namin mo lang ang banagan. Pag-nervyusan mo. Mga no, pagsasawan na. Siya, di ba ka mo kung nakilangan ng dentist? Relax. Arana. With flowers, okay? Masama kanta. Kumaw. Kasi akong marulan. Uray nakditan. Sige. Apaw. Apaw, Michelle. Michelle. Wala din dito. Apay manay. Magbaina. Pagbainam.
mga no. No. Barasakan data. Saan? Ang damot ti regalo ta. Agharana to. Nalagay. Dumundagat na. Layo talagan. Shit! Apa yan? Mabahin at tatamagaw. Magpainap kita dito yung ala. Tumakter ka. Iskala. Tumakter ka. Michelle. Kadwak ni Kwaraw. Kata umay kami ang harana. Tatlo. Pintas kabuglaan. Iso nga umay kami man ang harana dito ya balayaw. Nagpaiso dahi ta. Right. Kata kumanatawa ka mo isa ditan. Sumod nag-araramida mo. Ay kumunag kami. Harana kami karunay. May kabigaya Michelle. Puta kaya't naman nga idarirag ti ayat niya kuwaro kagababaen hindi napintas asunata. Nagpaiso dahi ta. Si kamang kami ng tibang ibaga siyang mudla ka na ayun ay. Nagkanta kami kuma. Ang mapaspasin siya mo na ta mga numakanser talabayak maway. Sige. Pagbay na may asak di makabaw. Kiop say. O naranyag abola. Imaldawan. On-on-noy kot imdangan. Imaldawan. Tanaranyag asilaw mo. Imaldawan. Imukad ipaida. Imaldawan. Tanaw sak tuntimat matay. Imaldawan. Di umay. Imaldawan. Di gagarayo. Imaldawan. Api kunting tinapay. Imaldawan. Oh, Michelle. Michelle, sa gabing madilim. Sa gabing madilim. Larawan mo, Michelle. Michelle. Ang aking titingnan. Aroy! Kata sapay lakumata nagustuhan dati sunata meg agad dati sabong mo Wan gayam ading. sabay na Ito ko daytoy. regalo na Regalo ken ka. Awatam ko madaytoy. dahil Talong kamot. kamutay isal pagkakwarog mang ibabain ka apaya kamuti data Kasano ang nagbalin akamuti diri sa sabong ka? bastos ka iduli mo Michelle naimbagal na mo sagutan ka man ti talo na pipinta sa sabong akapuros pailaan nakabangbang lo para Sabong ko dito. saan ko pak day talo asabong anag taon iti pusaw day tuwin Michelle Abay, Sabong ko dito. sabong mo kamuti din ka. Nanunta kita kamuti, Michelle. Ang may sakit ka din na balayaw. Ay, nagtsak. Aping ang sakit ka. Kapanay. Nagaw mo man eh. Saan kukwak na dyan? Mala, mabaling ka dito sumray. May kanta, iyariban ka. Sigurado ka Wain sakti makawan ni Tatang Mau. Umayaraman na. Iyariban ka. Baka si kamot maharap. Saan? Sabong ko, sabong mumutlaan. Kamutin mutlaan. Hoy, Anata. Ay, ikaw ang abensin. Ay, ito bunang na. Bunang na. Delikado. Atan ni Andres Bonifacio. Bonifacio. Atan ni Bonifacio. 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 Delikado. Ay, tulungan niya, Kwarang! Ay, delikado! Delikado! Ayan! Tulungan niya! Taong man. Tapay lang. Madanggang hagpay na lakpay. Ako.
awanan. Yes, awanan. Hindi po Ilar aramidam to, mate. Pay man. Ano di mo kumainagaw di sabsabang ko? Saan ko maanagungat di lakay? Salbag. Anay ko, bukol-bukol sa Aramidam mga main. Nanday ka. Pagkalak-lakayan. Kumano kan? Sana. Kami ako manawak na ikat tinulungan ka, papanawin na. Nangambayam day-dayan. Chance to experience. Lahat tumakdir ka dita. Dandanitan. Nandanitan, Bonifacio, dahitan ko naman. Imbag tadi na kaduha ni Lapo-Lapo. Hoy nga raw, salbag ka. Dahitan? Pagirong kumadilo ako ganyan, napudutan. Di ba na-active tayo ako? Ay, ganda nga tan. Nasasaya at ipanugnakan. Abangan do malamin sinuang ka. Ang kalinteng! Naglugnak ka kanon! Ay, stay! Ipalugnak mo kanon din wang mau! Dali, nagpudaw! Ay! Ilugnak mo kanon din tanwang mau! Nasaya at kakwarang. Si kanti magipalugnak itinwan. Anya! Basta Apay nga asak! basta si kan. Imbilin nga antibanang asika kanot ti agilugnak! Kung si kan. Si Eh, saan ata ba da papanak? Mapanak mo ti jabang kagaw! Ay, masyadong Eh, alam mo, tinwag ipalugnak ko dito yan. hala na, ilugnak mo tinwang mau! Dali, nagpudaw! Sika nga rin imbagan ni antibanang! Hala na, ilugnak mau! Tadabi papanak! Ipalugnak ko man lang. Naglupo na ito akwaro. Ay, Diyos. Tumit ano ang ta. Di na ang mga ipalugnak bagpagina. Nagdakil ka ulo. Nagdakil pa dagil sa mata. Ito mo pa yung sinalugnak. Ay, Diyos ko. Ipalugnak ko man lang. Tinasuka. Ay, pati-butim ni Kapitan. Hindi pa lang kay Kapitan. Marcha! 1, 2, 3, 4! Marcha! Sampai kamu ditutulungan. Lunakan na. Itulog ko, itulog na. Naglaing man kayang sinuasa. No di mo kaya di aglok na iparinggit ka man lang na maturong ka man ang mga napuyatan ka. Isuda na kita ti first victim, ha? Kabut-butang may, ang mga nabugbugin datangay. Mas kabut-butang ka yata, kas laka mo na ngayon. Dahil pag ang daw yung amin babarok, kakabsat na kaukuran. May mga oras yung amin kakabsat. Dato'y tikatwak, nasantuan, Napaw. Matyo, titaks kulit daw. Minapaw. At isumat apaw ni Maestro. Maestro. Okay, ganda kami ita dito'y. Kapunta kaya't ni Manti, mangibingay kada kayo ti pudpud no, asa sa ti Diyos. Kapunta dato'y 2010. Wen, ito yung 2010. Naipalting iti tagtagainap ko kwaraw. Minapaw. Nga umayag ni Jesus Christ. Wen apaw, umay ni Jesus Christ. Kat dito'y Philippines, ti paglandingan na. Baka dito'y pakabildatan. Mabali na kasta. Iso ata kayo maparaw. Wen, da kayo abagparaw. Tagbabawi kayo na po. Kadagiti nagbasulan nyo. Amin tayo katagbasbasol, Mike. Nagbabawi kayo! Agbabawi kayon! Kasta, ti kayat nga ipasimudan, ti tagtagainab ko apo. Kat sapay lang kumata. Agbabawi kayo atalagan. Agbabawi kayo atalagan. Kapot ha, ayayatin na kayo ni Apo Diyos. No, adado ti itidiyaw, ay kadadado mati bendisyon nga sumangbay kada kayo. Wen, takas labang ko na itaw. No, nangtad ka ti sangaribaw. Nag-interes. Nag-interes. Kasla time deposit amakon ko na. No, nangtad ka sangaribaw.
Agsublintukin ka, Gismail. Yun. Asday. Jay, di kayo So, tasaway. mangtag ka ti Gismail, agbalin to a 100,000 dayta. Mayat day dyan. Iso ata kayo kakabsat. Nangaganyo matan, nagiti sumagmamanong. Inted mi balbalikas kata kayo. Asasao. Minapaw. Gusto dayta, maestro. Move. Sige. Paring yung apaw. Kanya na apaw. Ay, Salamat, agyaman kami salamat. kapsat. Na kayo ngay apaw. Ay, basit ka. Kita ko na tay. Sige. O, dayta, kwarta dayta. Dati apaw. Balindaytan. Ika pala inayon mo. Kapag nga, kupitan na ngay. Sublin dayta. Agungot ni Apo Jaws. O, tayo ngay apaw. Ano sa niya apaw? Thank you, apaw. Thank you, thank you. San Miguel. Thank you. Yo, Thank yaman you, kami apaw. apo ha. Yaman kami. Diyos, di kumuyog kada kayo. Agyaman kami mananapaw. Pabintisyonan da kayo ni Apo Jaws. Sublin to adadaw. Basta tipilong mo ano. Apaw, di bali, first time pa yung mic. Ito naman sa kasista mo tayo. Sana yan. Damat tinamati ka data. Ay, madamdamatan ito nga sukat. Pagguduan ka pa di kwarta. Uy na. Apurado ka man. Siyempre, ato na aksaran ito di kwarta yung tindahan. Una. Ay, sige. Ay, na nakajakpatan sa kwaraw. Nakajakpatan. Nakajakpatan. Alam mo ito yan. Saan ta pagguduan ta? Ay, sakod. Sakod. Baka sa urang naktumanay. Saan? Nakalutak ko. Okay, yan. Patas, patas. Patas, 50-50 ah. 50-50. Damon. Sige, tarasam. 1 for Yao. Oh. 1 for May. Hey. Success day lang. Nagkukwarta kami kinikwaraw ka. Muda akong gad. Ay, sigurado. Maayatan kita ni Tuyang ka. Karamanak mo siguro din na iimas asidaan itan. Saanin ato yo. Pwa! Goodbye to yo. Hello, bangus. Nay, akan di ba daw? Tuyang, uray na. At ati ipadamag kukin ka na sayaan. Sigurado ang magustuhan. Tama sa mga Umayag! Mulikan! Nagsabay-bayat ka nga. O kanakaon nga gong oray ka nga. Nagadumay lang. Mata sa umayak lang nga rin. Wain! Umayan! Di ka tayo ayatan. Di gayang ka di tatawang kay. Aawan! Kakiday! Umayan! Coming! Darasaw! Umayan! Bayag-bayag ka nga. Ha! Ayo may kan ba daw? Darasaw no anyaman deta pagsayakan niya pagpaham. Magagara na ka. Teka. Darasaw ma. Yung Diyos ko pa'y nagito yung puto sa rakuan. Ay hulay ka day tanga bayagan. Ay na. Na Ay darasaw umay kan. Kaya pumasama magsarti ka may lang kaya. Sige ko talaga. Ay, Ala, tugawan. Ayun na, kapag sayakan. Sayatan na talaga dati Tuyang. Tuyo, forget the tuyaw. Hello, bangos. Alay, ruwan mo nga rudan mo. Uray ka mo't damagampay mo't anuan niya dayjay. Anang araw. Nagkwantaan ni kini kwaraw ti utak kaw. Inusar ko ti utak kaw. Kan ti utak ni kwaraw, iso nagkakwarta kami. Ang paisaw, At padaw. paisaw, iso nga na kita parikot mo. No more problem. Aguray ka! Aguray ka! Mapisang! Saan ko na maigatang? Papudutek pa'y mo Ay, bayag rebound. Ops! Alay, iyawat mo kanya ko Aguray na. ka! Dahito yung kwarta, igatang mo dagiti si Dain na saan mo naramramanan. Ha? Oh, itid ko kan. Wait. Ay, nabsut lang. Gumata nga kay the fried chicken. Aw. Lechon. Wow, agimas. Ice cream. Ay na. Cake. Cake. Nakaramanak mo
Katlanan itinaimas badong. Inak ang palingkin dun badong-dama. Alay, umay ka nga rudin baday. Abay. Ha? Umay kan baday. Naa. Umay kan atamadoro. Yay. Alay dawan, maturog. Uri ama-anaw. Palagan. Umay ka. Asaan? Ang kagayang palingkay. Salbag ka, alaldawan, torog-torog. Gamaan-anaw. Hindi ka palingkay. Naaklaan may naaglailo kitain na. Ay, sanay. Nalaing ka lang lailo ng dati kwarta. Yun na ni Badi. Ayan. Na umay kaki. Ay, Yan saan? Maday! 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 Marikwanang, good morning! Yaho! Awan ti utang! Ay, maray! Sana pumunta. Andiyan nga raw. Bayakan, bayad si utang ka. Ang pag-isaw, natutal ko amin ang diya utang mo. Manaw, sangari ko na ito mo. Bakit lang? Darasong, tama ba na kay Oh, ilay? dahito yan, oh. Irugim di tabasaan. Naan? Basaan. Plus 250, Oh. 250, 200. Naan, nagatidong mo dahito yun, maray. Kaya hindi pala dita nga utang mo. Yan. 1,000 amin dita, nakwinta ko. Aguray, takitaan. 900 lang mo. Di mo magkayam ang magkunta, maray. O nabasang aribaw. Ayan. Na, Kunak dumakakupitak saan mo't gayam. yay. Oh, Maray, at ito yung ginatang mo. Yaman ak, Ay, wud maribanang. Nya. Nakitak ni Kapitan nakalugan iti tricycle. Nagpailit sa. Ay, oras yak, maray. Nakitak, maray. Hay! Nagpindas niya bisnay na. Iso nga awanan. Talaga nga awanan. Anya dawanan, Maray. Hay! Maray! Amaten sukat na ka ni Tiada yung upubing ng sika. Anya. Jarndalaan ka ay nanagkaan. Papa na Maray. Apa yun Maray? Mana? Maray, papanap. Papanamon Maray. Maray! Ha? Papanam ngay Maray. Mapagkampot saman. yan. Apay Wala. tatali. Isos delikado ti Marayan. Surutan niyo. Surutan niyo. Oh my God! Papanam! Maray! Kaya nga kayaw ni Walyang man sa isa ni pagpagkalangan. Awa mo na sir-servikan ka ni Say. Itsukan na mo na nintingan. Baka wala na ka mo. Ngamday silat ang niriminya. Naprawa na ka. Saan Maray? Maray! Saan Maray? Saan? Saan warang? Saan? Wala Maray. Bumaba ka dito ang tatakas dito. Nagbayagan! Bumaba ka. Upakan! Bumaba ka. Bumaba ka! Maray. Upakan! Saan Maray? Kapitan, ang sugala ni Maribanang. Darasel, magawaan. Banag! Bumaba ka dito! Maray, gusto ang pagkamatay. Bumaba ka! Anak pa nga mo babae. Papapahay ka mo kami nintay. Saya kita banag! Warang, alalayan. May kape lang kami tingkong. Very good! Ada gawin sa... Saan na kamusta na yan, Maray? Kung nakutumpak. Gawin tayo! Sige, matumpak. Gawin tayo. Gawin tayo. Gawin tayo. Awan tayo babae. Si kalaang tidinong-dumog manipod na panasawan. Manipod pa hindi ko na kuma. Talaga, Enteng. Promise. O sige, no talaga nga labnag. Ara ko po naman nga ron. Diyos ko. Sige. Ni abay ni sa balis ang alan kisnak pa. Narugit pa dito subil ko ta. Nanganak iti ila uya.
O sige nga Rod, inkan ag toothbrush. Ay, bayag mo na, mapana ko na ba na? Diyos ko! Ay na, talagang alam na mo lang ni Inteng. Aming nga ibagat kong palin na. Ay, agyaman ak Diyos ko. Awang kanumagayam ti babae ni Inteng. Siyak lang ti patpat ganda. Sigurado na ada ti kwartato dagay. Inom ta nga inom. Inaltaw ti inom ta. Lay, tama ang kakatuan kay nagtanong ko raw. Daka pa na. Kamalan. Sarapot na pakawan. Absat at da kami manen, ket aging gaita, da kayo pa ilang agin inom may. Nga raw, di yun din nga jikas ka sa bami ide. Iso nga sinublida kayo, tamo may nga agi inom kayo lata. Wan, nagbalbaliw tayo kuman apaw. Wan, sapay la kumat na maudi na panagsublimi da ito, ket agsasarak ta ito itilangi. Agpaiso tayo tayong baga, maestro. Wan, ket kadawyan na. Agi, tid kami manan, na ibang hiluan. Sasaw ti apaw. Win apaw, na ibang hilwan. Ibang hiluan. Okay. Kahit kasi iti sigod, nagiti agbasbasol ay kat agbabawi kayo. Win apaw. Tadakas day ta, maday. Matay, Dakas. dakas. Dakas, nga talaga dagita. Paminsan mo? Nagiti agbasbasol, mapan iti impyernaw. Ni, apay amuyo, apay napnapang kayo dyan pernon. Pilosopo. Amoy yung apo, dagiti man nagbasol, mapan iji impirnaw. Correct. San aya, maestro? Correct. So ada kayo, agbalbaliw kayo, nubing, dupay ti papanan tayo, aluglugar, Wine. dupay ti maaramid tayo, nasasaya, dito'y lubong saan lang, day ta inom-inom. Ado pa iti kanin yung ngayon na pa, oy. Ay, gusto niya, balbaliw tayo, barwen tayo ti, panagbiag tayo, saan nakastuya ka na yun, mapan tayo mamat, agsimba kada Domingo. Wine. Kas ipasimudag, dato'y puraw nga suot may. Kastoy ka puraw mo ti panagpuspuso ti may saken may sakada tayo apaw. Win apaw. Katya po iti nalaw sa panagayat tayo. Kas kanawitan, agkolekta manan iti lab opering. Ito talab obering. Ti lab opering, iso ti mangipasimudaag iti ayat yaw iti apaw anamaraswa. Nudakdakkel ti iti ju lab opering. Dakdakkel mo ti agsubli kada kayaw. Anya ti agsubli kada kuwada, maestro? Bendisyon a kwarta. Day, apaw. Sino dakdakkel? Dakkel wag tati kwarta nang agsublay. Ay, may tita. Well, Mayat. Well, Sumayta. Kulikta manan. May tita, may tita. subli kada kayo ada gusti kwartayo. Ay, thank you very much. Thank you, apaw. Thank you, thank you. Well, Yeah. Ano sa inyo rito? Itay, sige Yeah. dito. Kortame. Salamat, apaw. Salamat. Sige, agsubli kami tumanay. Nagyaman kami apaw. Kata gibati kami manan iti na imbag nga oras kada kayo amin. Kata agsubli ti bendisyon nga adupay. Mapantan matyaw. Thank you, man. Salamat. Ako pala salamat. Ayaw ka man nagpasol. Agbabawi kayon kadag iti basbasol yaw. Agbabawi! Agpalpaliw kayo. Agbabawi! Dati pagarian ti langit asitagan. Agbabawi! Ay natasakti man jim bagbagada so nga nang itudak sang gasot. Eh, kakadwa, agawit tayo san. Tani, agbalbaliw tayo. Matiak di ko na di duwa nga lalakay. Timpun ti panagbaliw. Awan, alangan ninak. Sige nga paray. Awan bogos lagi sa pare o mo bibliada. Di awak. Talaga makapaladingan. Apay, kanya ti sang sangitan di ta Inteng.
Mangod ko, ingga na dyan nga tao. Neng. Ito'y manmanang. Anya, ayan na kita. Makapasang. Toy, takita mantas ang sangitam. Daytoy. Magkasintahan, nagpakasal. Magayam nga makapasangi. Daytoy. Makapalan. Ay, nainting baliktad at talaga ti utod mo. Baliktad? Why? Di mapadpadak ako. No, baliktad. At Ay, dan pilusupon nakmanan. Pilusupon nakmanan. Saan pa na? Ay, kung gayam inting Domingo ita man makimisa. Makibisa? Why? Ang mga numala daw tanungan. Wala daw. Inteng, apay nga nakarugrugi dahil pantalon mo. Ikatumanteng kagigaws. Kasi kami ba na? Pagkikusin natin napasati ka na. Hala. This is my pants. Oksuwang. Uksubak? Word. Darasaw. Uksubak. Oksuwang. Dumakder ka at kung makita ko oksob. Darasaw. Dapat magsulpan mo. Ala, ikatumpay data. Ikatumpay. Datay mag... Apa yung hintay? Na. Hafislip ko man dahil ito. Susalam. Hafislip? One. Nakarugrugitan. Amo nga yung pa yun. Ala, Ikatumpay? One. Ikatumpay. Tamay na ba? Nakarugrugi na amin nun kapag ang anay mo. Sige. Sige, kasudan. Ikatan na niya. Ala, dahil tapay shortpan mo, ikatam. Ayan, ikatam ti shortpan mo. Talo mailaba, nakarugrugi mo. Kuha pa na, agdi ko sa klagay. Nakla, agdi ko sa... Nakajakpat na ba din ka? Ano man ang tinaloko ta at tao? Katno palukloko dan tumot nga min. Suman nga min. Wala, guduain ta na. Saan ka sa oran? Kaya po at dati ba ka nga witness ta? Sige. Huwag ako. Tira. One for you, one for me. Ngay, apa ngay? Daan day ta akwartan. Nabayagain. Ay, kasday. Why? Sige, tuloy mo. Two for you. One, two for me. Okay, three for you. One, two, three for me. Four for you. And one, two, three, four. At the extra money ta pang soft drinks. Sige. Okay. Ano magore ka? Apay. Apay ngay, adukin ka. Isumod lang ka doon naglawag with TV ngay ta sana ya. Masit kanyak ni nagad-adukin ka. Isumod TV ngay na nga talaga. Saan ka mabali na sa urin ko araw? At dati witness ta ba ka? Ano kaya't mo si katimang bingay ay? Sige. One for me. One for you. Daan akwarta. Win nga raw sayang. Two for me. One, two for you. Three for me. One, two, three for you. Four for me. One, two, three, four. Pang soft drinks. Sige. Kunam sa saurin ka. Kasi ati agbingay. Lugi akpay nga ron niya dati daan akwartak. Baya amaon. Ala. Ay, maayatan man yun, ninanam atuyang. Kaputan naman yung irimid ko kinkuha na akwarta. Damanin pag-chicks ko. Apir! Tan! Tuyang! Brother, sumangpan ni Madu. Kita malik isang na ako. Alam mo. Oray ko nagpabanglo ang ikay. Kadigdigos ko pa yun. Ay, may ganda doon. Darasan ti sumangpan. Oh my God. Tuyang! Ay, at ano ba doon? Darasan! Oh my God, ito yun, bagay. Basta! Ay na! Oh my God. Baru adigos kan sakit ya tuyang. Nah, talagang ay sa ganaan mo na. Ups! Darasan! Ay! Nakats ko pa. Ay na!
napintas man yun ang damang tuyang. Talagang agtultuloy na ito ya progreso may kinikaraw. Ay, nasaya at laulay. Ay, Tapno kanayon nga sila na itinaimas ka daw. Napsuga ka. Tapno santan nga sila itituyo. Ada pa'y kwartam? Awan daw. Wala ang diwalit ka. Itay. Tatiwalit ka. Na. Day tatiwalit. Walit daytay. Ay, Walit. ulay ka mo Ay, dyan nayada. pa daw. Ay! Yes! Ay! Nagkado 2,000. 3,000. Ay, sas. 4,000. Yes! Diwalit ko nga Yes! siyete. Ay, ako po man nila. Ay! Nangaldawan. Sinampay mo na kita tawa. Ay, sumunod mo bisaan kayo sa tayo. Mumagagit si Karuban. Nanaligtak na pa yung maluti eh. Paspasam. Ready! Ready. Yes! Ay, dapat may saan hawa ba daw? Mabisaan ba dahil sa inyo na? Mabisaan may na. Maimbag nga oras yung aming kakabsat. Arat to'y kami manen, kini maestro. Kung kumay kami, mangibingay kada kayo. Iti mensahe, makatulong iti pangaldaw-aldaw apan nagbiag tayo. Dungag kayo, kakabsat ka ni Kristo. At to'y ngay nakibasa kada kayo, ti mensahe. Kuna na iti sasao ti apaw. Asa di man nga ayan tinaguurnong atalno. Wenno dua at at tao amay ka po kanya at daag tumatijay. Kaya tasawan day ta nga at dati Diyos ditoy. Kitaan na titunggal may sa kada tayo. Iso ang kakabsat agpamati tayo iti Diyos. No dayta kakabsat. Kat giyaman kami, tada kayo dito'y anak tataripnaw. Akayat na asawain, mabisa ti patakder mi kinikwaraw nga pamatay. Kat po iti dayta, tada ni Marikwanang dito'y iso kat may samat, kadag iti mamatpatay. Ha? Iso nga da kayo kakabsat, kasi di kan nawidan, nagbalbaliw tayo. Madidayta. Ang sakbay nga tultuloy tayo, waraw. Ila po piring ta. Ang agibasa akpay, sakbay nga agalat na tila po piring. Sige. Naibus mo tanji basang. Naibusay. Naguray ka. Nadasamay ditoy. Dito yung matapaw na maibingay ko kada kayaw. Ako na naman iti sasaaw. Nagdangag kayaw, beng, nang nangruna kada kayaw. Baparaw. Ako na iti surat, may sa kilo white sugar, 40. May sa kilo mantika, 50. May sa 4x4, 55. Analaka. May sa apak sigarilyo, 30. Talo piraso bitsin, at dapay kondom na sa nga pulaw. Ay, Say baka ko ako. Tataba daw. Ayan niya dita. Listahan mo gayam ti utang ko dito na ito po ka. Ay, kakabsat. Ay, siya, dispenser. Dispenser. Kataga po iti data kamalay. Sagutan da kayo iti napintas. Sunata. Unyag pa isaw. Na ibang hilwan. Kanta. Sige. Doon ay masaya. Dito ay masaya. Yung lahat ay masaya. Doon ay masaya. Dito ay masaya. Tayong lahat ay masaya. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Agyaman kami ako dispensa na talaga kasana ibagami itayain. Tilap opereng no. Kasano kaado ti itadyaw. Unapaw. At adumat ti agsumblikada kayo akwarta. Hostoreta maestro. Matyaw?
Go and collect. Paray. Isot ko sa inyo. Tiliwan nyo na kita. Ay, San. Ilan sa'yo Ay, iti? tuyang, tulungan ng tuyang. Ay, San. Ay, San. Sana, apin nga ex-gay, tipang ilan sa inyo kanya. Kaputa, saan ang maibagay kan Kati Cross? Na, akit ni Kwaro gain. Basit nga ex, Apay. ilan saan na? Apay abasit nga ex-gay. Paspasurot laang. Sige. Basit ibasol na. Ay, sana, tulungan ng tuyang. Paray, tulungan ng paray. Madusa ka. Mapisan Ay, ka ba? paray. Wala na, paray. Tiliwan nyo na kita. Ay, paray, San. Ilan sa'yo iti? Ay, San. Ay, na. Ay, bayan! Manong ka! Ay, tulungan na. Ay, tuyang. Ay, tuyang. Ay, manong ka! Ita, da kayo. Nga naalilaw ni Badong ni Kwaraw. Nagpalilaw kayo, man. Nyarod ka. Kinukwartaan da kailan. Daday takap. Namatpati kayo. Nangrunakin ka. Kagawad ko na. Uy, kagawad ka kay man. Kasanumot ngamin kapitan. Nagaduti si Mursurot kadakwada. Iso asimurot akmeten Ita. Di kasayaatan nga arami din yaw. Inkay makimisa. Wano makikimaw. Kan, agbasa kayo mat iti Biblia. Mankap. Tapno maamuan nyo ti usto. Wano kinapudnaw. Kaya napintas nga aramid kin sursuraw. Naawatan yaw. Mankap, uy. Kapitan. Very good. Very good talding guyon. Ay, Diyos ko. Apo,